Mayo 10, 2023, sa adlaw nga Miyerkules. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong Amahan maoy tig-atiman. Putlon niya ang tanang sanga nga dili mamunga ug pul-ungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Gawas kon magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Gawas kon magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya. Pamuniton kini ug dauban. Kun magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamog bisan unsa ug makadawat ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong Amahan, ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Kristo.